Sarge. Oh, Sure na dyan ang dagan ka? mudagan ay ko paploy ay. Unsa naman ka, Salit. Sarge? Uy, makadaog di ka. Makadaog ko eh. Mura matagol ay budget. Dali yung buto si mo. Nay bubuto. Eh dagan kay bubuto pag dili bubuto tiunan. Ya, unsaon mo na nga sunod simana ng eleksyon? Dali ra kay na paploy. Ako bahala paploy. Ang tao karon paploy pwede ra nato na. Ana kagaya ni Sarge bay. Ya, asa mo ka kwarta ni pangampanya? Dali ra na paploy na pang sildo as sergeant. Sildo, sergeant. Pilar may sildo. Dula-dula pa jud games. Unsa na games? Uy, Unsa na games? Unsa na games? Unsa na na games? Mo sa ni games gusto mo dula ni. Sige na, sige. Padlami na para makakwarta mi. I-click ng link, i-download. Pag makadulod na kakita ka na ako number. Oo, account number. Ibutang na. Oh, butang na. Password, kung pa yung password. Butang din mong OTP. Oh, dali nga na register na yan. Bis, dito na kayo. Pag makadulod na kakita ka na yung color game. Oh, color game. I-click na, patatagilo. Yelo daw, kada. Daw, 20. Dah, dali aroy. 20 na yung 5. Oh, basic. Gusto mo kasin? Oh, kasin. Oy, click ng plus. Oy, butang din mo din mo Gcash number. Din OTP na pod. Kanya pag daw ka na bitaw ka. Oh, i-cash out. I-cash out, Sarge. Click ng withdraw. Amount. Butang mo amount niya. Kunya, withdraw din ka. Butang mo ng Gcash. Sus, dali aroy kwarta si Manny. Easy na kay money pa. Play mo na karon pa play. Tugay mo dagan si Sarge. Bangkit kita kay kwarta. Dahangag sweldo mga kampanya kita dapat kay budget uy. Siyempre, Ay, Sarge. so man kamang-kamang. Kamang-kamang. Ala! Anak, but buying man mo, Sarge. Buying, Sige ka mapalo ta na, dili. Hindi kita mapala yan. Karon natin mga tao diya nga pwede na to pangampanyahan. Ya, tungasin na to ya. Tungasin. Oh, si Jubin. Na Jubin dito. Wala ka to. Last na. Punta ka ba kay bisig na yung mga nagtapok ron magrally ka, Sarge. Man betang purok dire. Narito, puro sinalikway. Sinalikway kana. Dagang mga batanon dito. Dagang sukoy niya. Ang tubo ba? Sige ato nang istoryahan ato nang ralihan. Tara, tara. Tarong mo ha. Ni. Perimeter check. Matik. Pasi. Hapit na gyud ka manganay karon kay hapit na ba yung pizza nuibe? Ha? Balita na ako tong kalaban ni kapitan na to, batong kapitan ko na to. Murag manghatag daw to, kung mga amang to. Ano ba? Kwarta-kwarta na to sa mga sayang na kaya itong kwarta-kwarta ni. Ato rin sa bayan. Sayang may tulo bay. Tawagan ako sa kapitan. Nainunawag ka. Sama na. Si Jubin. Jubin. Yung asit na to. Dire na. Dito baga kay bisig na yung mga batanon dito ba magrally ta. Labay. Kap. Dai tulo diri ba butanti. Okay. Nay mataw dia, tulo ka buhok. Sayang kini. Daog na tani ba kay tulo lay kulang para daog. Ato na ralihan. Ilabay na sa basurahan kay di na ni. Wala na. Labi na. Palit ba ko, Sarge? Palitan disposable. Tara. Ato judi kino. Yung Sarge. Sarge. Muna na Sarge. Mau na. Wala na Sarge muda pa mga tinapa, Sarge. Ilhan bitaw ka sa mga naong no. Oh, wala oy tinapa na daog na kada. Gawat ra nagmayti ya. Mighty pwede Putang sila. Sa 2 kilos bugas dawat. Wala na daog na. Ano? Mao gani nung surbol na kay kana. Sama na to. Anya, magrali na ko. Ali. Anak insert Sarge. Aploy ka ba sa mong buhaton ha? Oh, mate katong giingon mo. Ha? Alit. Ako'y bahala na, Sarge. Kasi, libot. Libot dito. Kaya bundag. Uy, Kap. Kapitan. Ato ni Kap. Ako na yung si Sarge Kintoy. Ni dagan kong kapitan aning puruka. Mga sir, gamyan ako inyong boto, sir. Wala problema na Kap. 45 sa baluta. Ako nga promise sa inyo, pag madaog ko bilang kapitan, Uy, libre rehab. Ako mga sir, dagan kong kapitan. Kaya nga nung mga awat mga sa ilahan nga pwede rin sa barangay. Oy, tama. Tama na Kap! Ano na? Lako na man. Klap ba? Palakpak ba? Palakpak. Yung palakpak. Saon mo to ng kap. Okay, ha kaya yuda ni. Isa man boss. Wa man kani palakpak magadi kami. Ani? ito na to Kap. Ayaw na tayo magkabalaka. Tako, ano na itong babae? Tulong mo taga niyan ako. Anak, isa, duwan na lang ta. Tinong, ako ni palaman ni nun. Kwarta ni. Boss, ako yung mabiwan yung boto. 45 sa baluta. Ito ni Kap. Ay, yati, nadungakan ito. Gitigisan mo. Bis doon yung tato magbahin. Maskin, pili yata ka ni Kapitan. Dito kita spikas. Ato ano itong Kapitan? Kap, kalaban. Pakipos. Uy, punta ka ni Kap. Wala ka ni kumabahinan sa ayuda Kap. Ayuda ni. Ala, ikaw na lang nabilin. Saan man na? Imo mangukap. Ako sa imo, dili ka ako ah. Kaya mo makauban mo, mga trader to, atik-atik na to. Warta lagi ko. Dili ko eh. Pangutan na, nagunagap. Sige kay, ikaw na may isa. Pangutan na, teka. Pareha na ako si Mayuda. Sige, pangutan na kap. Kinsay anak ni BBMs? Si Sanderford? Sanderford Kap. Sanderford, oy. Sanderford. Mali. Tipusa.
Nabadan. Tapos, Ano mali ako, boss? May pangalan na sa anak ng bibiin, boss. si Charis, manggod. May lamin no. Kwarta rin apas mo itong mga tanon rin. Tama, gid. Sa pikas din buto, lami kay pangdigyan. Pero nahipas na ninyo. Oh, mana. Naunsa pa. Kami pa. Anip. Bigado. Ang ato ang buhaton, makipag-coordinate sa Purok Chairman. Coordinate sa Then, kamanga ang sekretarya. Sige. Kaya kung di nita kadaog dire, bayaran na to ang mga tao dire. Mag-aanag yun pa doon. Ha? Kaploy, ikaw kunya sana ni. Kaploy. Ako, Sarge. Oh, Sige. kamanga ha. Kamangon. Karungag kamang. Tarungog kamang. Pasi. Sige. Kamanga! Adi. Madi. Agay, ma'am. Kasi kailangan mo sa kuha! Wala, gisugod ako. Bastos ka! Agay. Kinsa nagsugo sa imuha! Sikap. Gisugod kong kap. Alam mo ko siya, ma'am, nga kamangon daw tika.